pa'y nakaturno. Ibig sabihin, tanan pasahero, akong musulo. Kini, kay kutob sa maabot yung pasahero karon, akong hutdon. Ay, bro, niliabot ni di malas ay. Pare koy. Ot, padapay ng motor nimo nga maot bigi. Magasgasan akong motor nga gwapo ba? Sus, nanapog ka, buntag sayo, nang hinambog na pog ka. Di mo gana pang hinambog. Babi, ganun turno mga diri ah. Yung malipayon pa jud kayo ka. Ano man ko ni turno ko diri kay Basig. Nakoy madagit nga pasayro ba? Malipayon lang ko kay lami lang kay sa feeling ba nga nakapapasayro kog nurse. Di ba? Wala may kani sakay sa ila ha. Dili ko gusto sa ila, mas gusto ko sa imo ha. Dili ko gusto sa ila, mas gusto ko sa imo ha. Grabe yun nurse. Naraman na nagasinamot man na tali na sakay na diri ha. Nurse, sure ko, wala po to'y plite ba? Ah, di ba sa ingon nga wala siya ni plite kay niyatag ba siya number sa ako ah. Wala gina. Kay bis makakwarta ka, mapurdoy jug ka. Purdi. Ano man day ako man ang kinabuhi. Manghiram ba ka kwarta sa kuha basta mo ka gasolina. Ako ana ha. Ako yung una nakaturno dire, ako ana, yaga dira. Say ako may nakakita. Bisag bagi ko nakita ako man yung turno dire. Uy, dili pwede ingon ana kay dapat kung kitsay una nakakita, siya makapasakay ana. Ikaw sampara ba ka diri ah? Bunalan ko na yung motoron. Yung lang sige ko dito ako. Kamangka, ako yung nakauna di man mo andar. Dira ka, ako yung una. Nauna natog makasakay na si Muha. Inita, uy. Wala pa masahiro dari. Maliit na ako sa akong practice ba? Asa na ma'am? Downtown ya. Downtown? Pila hatag nimo dito? 5. 5? Palit na lang nagtindi ma'am, nang inabuhi ko, nakoy anak. 5? Palit na lang nagtindi dito ma'am. Nang inabuhi ko, nakoy anak. Pagwapara ka, umani kay kwarta. Hala. Gibalibaran ang chika. Wala gipasakay. Sige problema. Makalilibog ba? Pre! Saman, wala man lagi ito ni mo pasakya. Ikaw ra dito. Sure ka ako ara to? Oh, imahan na to. Ingnan, bitaw teka nga. Para na to sa ako ha? Hindi mo ka mo to ba? Sure ka ako ara dito? Oh, sige. Di ka masako ha? Dili, ito ara. Pantay dyan ka ha? Tanaw na to, mudawat pakagpliti nga 5. Natumba. Agay, ano man? Kini, asa ka man? Hello, Mama Seroy, day ka? Mamasayro eh, manggod ko. Di lang halata kay gwapo man akong motor ba? Gi, mahadlok ko masakay sa imo ko, kaya natumba man ka. Uy! Ayaw kahadlok ma'am, noon sa day ka first time man ako to natumba ba kay na-slide ang ligid pero ay kabala ka ma'am kay sukad-sukad. Katupad yung ko nga tayo natumba. Mahadlok man ko masakay ni Muya, uy. Sus! Doon kay salig sa kuha ba? Try hato, nagitikasin lagi ka maabot sa kuha. Nga, asa mong juday ka? Sa downtown unta iya. Downtown? Medyo layo-layo dyan to ba? Nga, pila may hatag ni mo dito ah? 5 ya. 5? Atay, 5 ragi kan dirihan to downtown. Okay ra kay chika mambod. Sugot kaya? 5 ra? Sugot ay naon sa day ka? Layo ba ya ni diri ah? Naon sa day ka ma'am nga? Ako nga pagka-driver ma'am, di ko mamilig pasayro. Mudawat ko bisag pila ang plite basta kay gwapa nga chika lang. Kadarit ba? Dili manggod ganang nature lang gid ako na ma'am, matinabangon. Sige na ya, malate na ko ba? Ay sus, naaraman day na. Tara, sakay na. Lo, grabe ning tawanan mo dawat bisan pliti 5 ra. Masayro na pugog chika ba? Time pa day ma'am kay ang murag nakoy gwapo nga offer para sa imuha ba? Unsa man na iya? Imbis nga muhatag ka sa og 5, what if imong number na lang kay ipliti sa kuha? Ha? Pwede din na. Pwede kay nasa kuha ma'am, oy limited offer ra na. Para na sa mga dalaga nga mga chika. Wala ra gud ma'am, oy kay kana number ra na ma'am. Purpose na text me ra mong gud ka. Text me. Pila na edad ni mo ya? Di man ingon nga text me jud na kuan ma'am kanang i-text lang ma'am ba kung pasundo ka. Pero 24 na ko ma'am. 24 na kaya? Ako kay 13.
13 ba ka, ma'am? Baba lang sa ma'am kay nasa ko isitil dito kaning naobsan ko gasolina. Babae lang sa ma'am ha. Ano kay klaro ya, uy? Uy, nakasakay naman untang. Anong ipababa pa? Baba lang sa ha. Ate, nabahuan eh. Uy, ayo! Anong ipababa man to nimo? Nagsakay naman untang sa imo ha. Wala, pas lang sa kuha to. Uy, pass ka no, kaya ang plate 5. Wa man ay problema sa kuha kung ang plitin niya 5 ra kay tanawa, pwede mapunchi ka. Yung sa may problema. Underage pa. Sa panahon karon, lisod ka ayo mangita og kwarta. Apan, adunay app nga dili lang ka makakita kwarta, malingaw pa jud ka. Kini ang Masaya Game. Masaya Game. I-click lang ang link nga naa sa comment section. Then download and install. After ana, musulod ka sa Masaya Game. Mamili lang ka kung register or login. Pero kay bag-o pa man ka, magpa-register sa ka. Sa registration, ibutang lang ang imong cellphone number, password, verification code, o referral ID. After ma-register, automatic na kay free 6 coins. Mapwede nimo idula sa Dragon Tiger, Color Game, o guban pa. Example niya na ang Color Game. Mamili ra kag color diha, perting sayo na ra. O kung daogan na ka, gusto ka mo cash out, just click the withdraw button. Ibutang lang diha imong GCash account, GCash number, OTP, then save. Tapos withdraw. Iuna na ra ka sayon. Kunya kung gusto pa ka modula pero nahotdan na kag coins, ay kabala ka. I-click lang ang plus sign. Din mamili ka din ha kung pila ang imong ibutang. Na ay 100, 200, 1,000 o guban pa. Ana lang kadali, di ba? Usa pa ang imong gipaabot, download na ug dula na sa Masaya Game.